Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tinuyuan ang maong insidente. Og mao'y gipagawas nga disgrasya kunuhay ang nahitabo. Osa! Duwa kini sa mga antagonista. Oh, tinokinig ka na ha, Senyor Supremo. Si Marcino mismo, mao'y nilibkas sa iyang tila. Sa diyang nagkasulti mi sa phone. Senyor Peter. Maos ko kini sa sunod-sunod nga paghukom ko sa duha ka mga doktor sa kamatayon. Osa! Dili ta magpadaog sa mga antagonista, Profesor. Pero alag na ko, akabatayo sa ako o ni ko, iho. Kaya naisip kinig ang kapiltihan. Dili, Profesor Swami Sandivar. Dili. Senyor Supremo. Ipakita na to nila. Gawa kita matandog. Gawa ugwa makapahuyang nato ang nahitabo. Oh, Kay kung ila ka nang makita nga murag natandog kita og nahuyang, diha sila mukuhag kaligon ug kusog. Wa ko magdahom nga ingon paghihapon ni anak ka maayo si Marceno nako. Kibawian tuod ko niya apan kining akong bahay ug ang yuta nga gitarukan niini nagpabilin nga ako. Huwag yun niya hilapti ug ang akong auto nga mao'y gigamit nako dito sa Alpaca sa dihang kitakit ko nila. Naasab sa garahe, nabalik ug maayo ang mga ligid. Bisan pa bad sa iyang kasuko, nagpabilin paghihapon ang kaluoy niya nga rin ako. Mao ka na ang din ako makalimtan kang Marceno. Siya pagid gihapon ang Marceno kaniadto ug ang amahang Marceno na karon. Siya pagid ay gihapon. May nanawag. Si Bernard. Nahibaw na ba ka siya nga gibuhian ako sa nagdakit na ako? Mao ka? Hello, Bernard. Rolaida, nalipay kay ko nga nakontak na gyud ka. Kumusta na ka, ha? O sa gibuhat nila mo? Gibuhian ako nila. Karon lang yun, Bernard. Oh, asa ka karon? Di ako din sa bahay. Mukontak na untak ko di mo pero imo kong naunhan. Niya ko karon sa bilar sa haya sa Batanong Sandivar. Kay nga no, o sinihita po sa anak ni Professor Swami Sandivar, ha? Bernard? Na disgrasya ug patay na. Unsa? Oo man. Na-report na ba sa kapulisan kanang pagbuhi na nila nimo? Useless. Rolaida. Ang importante nga gibuhian ako. Unsa man. May ariglo ba kamong gikasabutan si Marcino? Bernard, unsa ko ka nagipanulti mo? Paway na lang niya. Bisitahon ko ikaw diha sa inyo, Ogma. Okay, kay daghan tag panagsultihan, Senyor Supremo Bernard Benavides. Karon lang yun. Dakauli na sa ila ang abogada. Nindot ka na kakalapo, Senyor Supremo. Oo, Professor Swami Sandivar. Pero husto si Rolaida. Daghan kami og angay nga panagsultihan. Ako, pwede man tabang sa iya. Kon kada di man pa o gran sa mani akita first. Ako tahatak kwarta. Pero kana wala man. Mao ka na. Wa yun tungod kay maoy gusto man sa kidnapper. Nga bawio ni ini ang unsa may iya nga naa kang Rolaida. Okay ra ang tanan dinis karaang bahay sa mga Benavides, Sir Minard. Maayo kung mao ka na. Ang sunitod, mugawas na ugmang adlawa sila Dungjo Mario Miss Krisya. Saligan ko ikaw sa pagmonitor
sa ilaw niyang mga kalihukan, Tarsila. O sige, areglado, senyor. Senyor Supremo Winner Benavides. Dili ko gustong magpakabuang na sa unya sila sa ilang ambisyon aron moadto sa Tierra del Sur. Ikala biyag mapakyas ang propesiya tungod lang sa ambisyon ni Dong Chumari? Kumakaabot ang misteryosong dapit sa yuta sa adlaw ko Tierra del Sur. No. Dili ko ka na katugutan, Tarsila. Dili. Senyor Minor, Mugawas na daig ka mo ni adlawan tong Chumari, Miss Gracia. Oo, Padre Ferde. Kaluoy sa Diyos, Padre. Kinanglan na mo kawas mi si Jo marigikan din he. Chumari, niyara gihapon ko alang sa unsa man gani ang imong mga plano bahin sa Tierra del Sur. Tunan na to ka ng bahina, Padre. Gusto ka, Jo Marie. Kinanglan na tunan yung daan. Mag-istorya lang niya tabahin niya na. Basta kay alam na ko, dito na kita nila napita. Dili pa alang yung tingali kang tumao ang hustong panahon. Oh, gusto ka, Padre. Pagpakaayo ka mo sa hingpit o pagpakaligo. Salamat, Padre Ferdy Martiniano. Karon nga ni buto na ang nahigmatang nga bulkan. Matultulan pa ka nimo ang dapit, kundi inuna nimong nakita ang misteryosong gangaan sa Tierra del Sur, Padre. Chumari, kung ang kamatuoran mo nagyod ang magtutol. Bisan pa og maglakaw kita taliwa sa mangiog nga kagabion. Mugilat yung kini sama sa diamante. Salamat, Padre. Nakuha ko kayo ang imong punto. Timan nga ang gubat tali sa espirituhanon nga aspito. Diyos o kaalamoy atong da nga hinagiban aron buntugon ta silang iya sa kangit-ngit. Oo, Padre. Timanan ko ng mga punga. Kinahanglan nga buhi kanunay ang pagtuo. Madasigon diha sa paglaom. Ug mulahutay gayon uban ang gugba sa Diyos. Amen. Amen ug amen, Padre. ining higayon na. Katimbang ko na ikaw alang sa pagbantay sa sikritong mga lawak ining karangpay sa mga Benavides, Dracar. Dako kagbahin mong tabang ako, Dracar. Gamita ang kahait sa imong mga kuko aron panalipdan ang atong binantayan. Nakasabot ka ba? Kana. Huwag kinaganahan ko ni mo kay magkasinabot ka na yung tabahalog pinaga kong iring nga ito. Bran, kumusta ang imong pagpakiguban sa imong inahan? Okay raman, Miss Gracia. May hinuon. Naningkamot raman sab siya aron iyang mahuli pa ng mga pagkuwangian ako. Sukad pa niya atong bata pa ko. Labing maayo. Nalipay ko para nimo, Brana. Salamat ha. Pero, dili gyud ay mahimong happy na lang gyud ka, Permi. Kaya ang suod mong hikala dito sa syudad. Nadisgrasya man og namatay. Miss Gracia. Kasayang ni Mr. Vijay Sandivar. Buotan kaayo siya. Maunang akong pag-ilan niya, Miss Gracia. Hanungkot gid kayo ni. Butol yun doon tabaya kay ko niya para nimo. Isipigala raman gyud ang akong gibati para niya. Og naibaw siya ni anak. Krish, nakita na gid ako ang nag-viral nga talan-ahon sa ibabaw sa nibuto nga bulkan sa Olympus. O, Marie, medyo hanap-hanap kay naputo sa mga ash falls. Apan daw para isog yun. Imposible kayong doon ay manindot kayo nga kakahuyan o mga tanaman ka ng dapita. Tungod kay, kung palang kani ang paglurang sa nag-alburo tong bulkan? Dili yun na tumatugkad ang mga misteryo nga iyas kinaiyahan. Dili pa? Gusto ka, Krisha? Og ang misteryo sa dapit sa yuta sa adlaw. Kon Tierra del Sol, mo'y buhing kamatuuran ni anak. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!